Dali, naibaka dia, ubanta dito, dali. So, dali, mangulak bing mga mangga kabishi. Ha? Nadaga kayong bunga, oh. Ari may mamulak. Ah. Saan kaya mga bunga, oh? Hinog na? Basta mahulog, hinog na. Hello, malagini mo ka nahulog. Ayan ang makuha, oh. Ayan may kuha. Ayun, ko na kaya kuha ng hilaw. No, yun yung maakan na. Hello. Salamat niya pa. Oh, daghan. Hinog. Gilama. Di ka na. Daghan naman nga tagak lay, wa man panguha. Nanay tagak, oh. Yan, may bagong hulog. Yes. Hala, mga hilaw pa, kuan pa may day. Kana bang lami ni siya kana bitong ikuak suka. Oh, tuyo. Dala dari day, dala na ikubag ari day. Ako gilaw mahal. Ay dito mo okay una man na mura ba. Kini mi siya lami pang kanon, ipamutang tuyo kay ko na ba yellow na. Apa? Nuanga man yun eh. Kung kay mangga guys, maro dili pud tani magpalabi kay acidic biya. Hilaw man uban mo. Ay pang wa na hilaw. Panon man tini. Hilaw na, Alaysa daghan na oy. Tura na daghan naman na. Mo to pa mas pikas pa no. Yatay. Sorry guys kay nahulog padulong sa kuha din. Nakurat ko naka-mention kong bad words. Sorry mga kabisi. Ala ni baka. Ala. Na dlo ka lagi na. Dilim na mga baka si Crisil may nataranta. Nagikaksanay ninyo. Agay. Moto patas pikas day. Daga naman kay na. Ato pa ito? Bag makadala. Daga naman kay na lang. Nagsabi si mga siya. Tari ni uli baka. Mga kagalaw nga. Tari kaon. Daga naman to hilaw gisod ni Alaysa day. Okay, no ako. Duha rin ko ayo palabi. Dagang kay bunga eh. Ayan na, di na tama ito. Ayan na, anak. Tura na. Oo. Sigot. Namna, palabi pa maganig. Manguha, bugat naman. Abri ka taon nun. Nara mga, dara mo ko. Green na siya, green. Pero hinog na siya. Wala na siya, nahinog mo na siya sa, nahinog na siya sa ilalom sa mga dahon. Okay mga kabishi, thanks for watching.